Kining nahitabo sa Yati Liluan sa miyaging kadlawon dapat ni pamalandungan sa atong mga ginikanan kay kaning hitabo agod dili sa nisya lalim para sa mga pamilya, sa pamilya sa naangol o sa pamilya aning na ang iyang kinabuhi. Kaning 16 anyos nga babae matod pa sa amahan nga gibuyag na niya yan ang gibuyag, pero kanilaging kagahe sa ulo sa bata musipat gyud kung malipat sila. Kani usa kani kabugtong nga anak babae nya tungod sa barkada, tungod sa kanang yang uyab nga nahapon sa barkada nya usa dinhi ka grupo o sa kagang nga naani sila ga tambayan sa usa ka na may giimnanan ani niya. Muni dapat ni pamalandungan ni sa atong mga ginikanan nga sa gamay pa ang bata, tuluan ginato sa saktong nga dalan, tuluan nato og saktong pagdisiplina, tuluan nato kung unsay sayop, unsay tarong niya, tuluan nato kung unsaon pud sila pagpili, unsa pagpili sa tarong nga barkada. Kani lagi mag-apil og grupo-grupo lagi mao na nga nakuha na noon, nakabsa na noon na wala na niyang kinabuhi noon niya. Mao din ni kay murag risbak man kuno ni sa akong nabawaan sa report. Risbak ni kay naalkanse itong grupuha di ay niya ibalikan sila pagbalik mao to ang hitabo. So mao ni maginikanan sa gamay pang bata, ayaw niyo itolerate ang inyong mga anak sa unsa ilang mga batasan, ayaw ninyo laban-labani kung sayop ang ilahang gibuhat kay ngano man makita nila gilabanan bisan og sayop ang ilang gibuhat, mo spoiled na, mugara na muna ini kadako, dili na mo kapugong. Wala kong ingon nga nagkulang og disiplina ning ginikanan ning bata, pero basin paggamay spoiled kay ngano kuan siya bugtong man siya nga anak. So mga ginikanan nga mo laban dayon sa ilang anak, labing disiplinahon sa mga matutudlo, disiplinahon namo nya masuko dayon. Mao ni usa sa mga resulta mo na tan-awa gigtama ninyo kung nganong disiplinahon sa mga maestra o sa maestro ang inyong mga anak kay para po na sa ilang ugma. Mao na mahitabo resulta wa man taga-ampo, pero kung inana gid ang mahitabo nga dili nito ma lecture o ma disiplina nga ato ang inyong mga anak, daghan pa mapangitabo nga mahitabo nga inana. Muna nga dapat disiplinahon, dapat ita masuko kung unsay disiplina sa sa mga teacher. Di kay ingon nga dili niyo anak nya dili mi pwede mo disiplina muna. So mao na inong naon dapat nga dapat kanang kamauta mo pakita sa tong mga anak nga unsay sakto, unsay mali. Diara.